Kumusta na mo dia? Okay na mo? School lang gid mo ha? Asa di ka nag-eskwela bay? Sa University of San Carlos. Ah, mau ba? Yo! Daog ko pa siya bay. Bay, bantay kay nay. Padungak lan. Usa pa man kalan? Sige, dali mo. Dali mo, nagit nete kulotahon. Les, nga yung lesson ron, mahitungod sa isda. Kini mao ni ang sentro sa atong lesson ron. Yang lan minaw mo mayo, tungod kay uli mo minaw mahagbong niya mo. Hapit na rabang isa exam. Mao gini. Dili mo. Tana. Uy. Hala, di mo mali ka arte. Oh, siya problema. John, kamas na siya problema dong. Wala ko problema. Gusto na kapag ko sa John. Maestro ko, dre. Ang maestro ka. Dre. Kasi problema ni mo, tol. Okay, labot. Tol. Okay ka, tol. Hoy, ano kita mo gubot dire? Kinsa man kang bayana ka. Ako si Carla. Ayaw pa kita gubot dire, oy. Matubang ka. Mao na imong gisiligan, ha? Buang ka. Nanang pila-pila mga dre. Gawas dito. Gusto yun. Di ka makawas, ha? Demi. Sir. Sukol pa mo? Wala sila magsilbi ni mo. Siya mo rin hitabo din hinapitan eh. Nganong gubot man kayo hinapitan dere. Kinsa man nagbasyog dyan eh. Ha? Ikaw? Kamu? Ikaw, sir. Maestro man ka. Ako mo isiyog dapos pero... Tanatay mo na. Bebe. Ito na to. Yay. Mana nga ninyo? Ikaw di ay ang nagpagsiog daning kubot dire. Tanawa si mong gibuhat. Daghang nga piyang. Daghang na bali. Oh. Unsa man na? Ha? Unsa na? Tanawang ko na natangtang yung ipon. Oo. Kalma lang day. Kay bawa mo kawana, tangtang ipon. Sus, kubuta ning palibuta dire. Kamu hinungdan gud? Tingnan nga lang. May problema na. Bawa na nimo sa duha ka semana nimo busong. Pagbantay ka dire kay daghan na bang mga bugay. Oh, uncle. Pagbantay ka dire kami. Call. Basta call. Okay ka call. Ikaw ha? Okay ka call. Ikaw man kuno ilang pasiog dire. May problema na call. May problema? Daghan na bang nangabali? Ikaw ba hinungdan na ba? Pasalamat ka kay Angkol ko nimo. Kaya di pa ko angkol nimo. Tagbawdya ka na ko. Bantay ka na ko ha. Porbida. Paita. Ulam sa tani pod. Angkol ko nimo. Sino magiging mo una?
Dili na may rason. Ang importante, nganong gikulata mo sila. Pasaliwalan ko kul. Buang ni ka kula ka. Ato na ko sir. Sabdan lang niyo akong pagumanggon ha. Grabe lang tong problema.